Havana o nana. Havana o nana. Imong matagasiga. Tol, bumili ka ng katol. Ingatan mo, baka maputol. R&B ang aming tatak. Isinilang kami sa dugong hip-hop. Hip-hop bulok, arsunis kabok. Gilangaw, gilamok ang imong ulok. Wah! Pama ko'y lingaw. Lingaw ako. Boxing ta. Sumbagon yun. Nasumbaga. Ako din yung uyuan nga dako og agtang. Ang agtang mura og tadtaran. Pamela 1, Pamela Mela 1. Pamela 2, Pamela Mela 2. Pamela 3, Pamela Mela 3. Pamela 4, Pamela Mela 4. Pamela 1, pwede bang tayo na lang? Producer Peeds, vitamina kompleto. Producer Peeds, nanambok og maayo. Nitambok og maayo og nitubog dali. Angel's Burger. Isang kagat, tinapay lahat. Papara Pacquiao. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Nagbitay ang lagay. Rara rambutan. Sunis og bakwan. Saging panitan. Mga undang tanan. Hilaw pa ang uban. Buwad suka sili sikwati. R&B ang aming tatak. Sinilang kami sa dugong hip-hop. Hip-hop bulok, arsunis kabok. Langaw gilamok ang imong olok. Wala ko'y lingaw. Giti ka ko. Hagwa ako. Pala ka. Naa kay diferensya. Naa kay gamay. Naa kay gilokdo. Wapa ko nabuang ha. Gamay na lang. Di ko kayang tanggapin. Ngamuad do nakasalain. Party of the young budbud suman. O tinidaloy doy piso lamang. Makanta ko ang pinasara Heronimo. I'll be waiting for you. Here inside my heart. I'm the one who wants to love you more. Bored in a house, bored in a house, bored. Bored in a house, bored in a house, bored. Unsay kalahian sa mabdos o sa balon. Sayop. Unsay kalahian sa mabdos. Unsay kalahian sa babay o sa balon. Akong balikon. Unsay kalahian sa babay o sa balon. Unsa. Kung ang balon tos lokon mo buto. Kung ang babay tos lokon mo borot. Sa mga kawertos na to diha. Sa mga kawerdos na to diha. Di mo subscribe, maparihan ako gnaong. Ikaw, basta di ka mo subscribe, maparihan yung kag nakungaw. Payadtang na ko. Mura og tataran. Pailong na ko eh. Kung way buhok, hubag. My name is Jerson Weird. Karon guys, please subscribe to my YouTube channel, Jerson Weird PH, and click the bell button for more update.